So karon guys, masaka ta og bukid kay mag-harvest ta og rambutan guys. Manguha mi. Iban ko ako mga silingan ay isa ka buok durian hagbong guys. Mag-ready na kami guys kay masaka na kami sa rambutan. Padulong na kami guys sa taas ng bukid. Medyo bakilid guys, pero okay ka kaya gihapoy ni kay dool raman sa taas raman balay. Og dire guys, niabot na gud kami guys, nikatkat na ako sa rambutan. Ipakita ko na sa ijo ang amo mga rambutan. Daghan ni guys na punuan. Sige na namo tagbagutan guys. Tag-upat ka sako. Ang amo makuha dire guys, salin ra kay ni guys kay sige na namo tagbaligya og tuwa sa ubos ako mga barkada, nakauban ako. To daghan pa lisod kuhaon kay tuwa sa putput ngay. Ug nagpadayag na ako si Aaron dire guys. Og puyaher pa guys, so makabot ra. Tagpakatkat ko na si Aaron guys sa taas kay magkuhit-kuhit kami ng rambutan. Ug tuwa sa ubos ang bata na gamay, tagpakaon-kaon ko ang rambutan sa ubos kay magpuyo tayo ra masija. Ug dire guys, tilawan nato ini guys rambutan kung tamis ba kay basin nalagsak na ini. Maharli kay ni rambutan guys, tamiser. Ug dito sa unahan guys, makita nato guys ang dagat guys, tungod sa kahabog sa bukid tagdungawan ra namo ang dagat guys.